Karbo karon ang traffic enforcer og pulis sa Zamboanga City kinsa mitabang sa inahan nga nanganak sa dalan. Ani ang report. Dili lang pagmando sa trapiko bida ang traffic enforcer nga si Cedric Cruz sa Zamboanga City. Kay bisan pagpanganak, kaya sabdi ay nihimuon. Saysay niya, nakita niya ang usa ka van nga miundang kung asa nakasakay ang inahan nga mga nakay na. Siyempre, tumakbo ako kasi hanap ako ng kung ano ba yung problema. Yun na, buntis. Tapos wala na yung mala yung nanay. Kasi lumalabas na yung bata eh. Sakto sab nga miagi sa lugar ang padulong na mag-duty nga si Police Staff Sergeant Freddy Boy Era. Dali-dali kini mitabang kay nakagawas na kuno ang ulo sa bata hangtod sa migawas ang bata. Kami rin panel mga diatong traffic Italia riba, ang board kasi na di barangay. Ayo, ayuda lang yo. Ayuda yo, sir kay mangat pari, no choice yo. Salida man kayot. Nasta ya lang kadyo sa likod ng bata. Daling gidala ang bata og inahan sa ospital aron maatiman. Gikalipay sab sa duha ang kasinatian nga makatabang sa laing tawo dili lang sa pagmando sa trapiko ug pagpabilin sa kahusay sa komunidad. Alegre yo, pero kung doon sa bata mas alegre yo kasi at least yan experience yun na nuhayo pwede man-experience ng otro. Proud din ako kasi nakatulong ako sa kapwa natin, nakatulong ako sa kanya. Tsaka ano yun angel yung bata eh. Nagpasalamat sab sa duha ang kabanay sa mag-inahan kinsa ana-ana sa maayong kahimtang. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.